Heat index sa Sugbo posibleng maabot sa 41 ngadto sa 45 degrees Celsius sa buwan sa Abril o 44 ngadto sa 47 degrees Celsius sa buwan sa Mayo matod sa Pag-asa Visayas. Base sa record sa Pag-asang natala ang labing taas nga heat index sa Sugbo niadtong Marso 31, 2010 nga miabot og 49 degrees Celsius. Sa pagkakaroon natala ang labing taas nga heat index niadtong Marso 27, 2024 nga miabot sa 39 degrees Celsius. Pahimangno sa Pag-asa kanunay magda og panagang sa init sa mas payong ug likayan ang direktang pagbuwag sa adlaw sa taas-taas nga panahon ug labaw sa tanan, pag-inom og daghang tubig. Nini nga buwan sa Abril posible nga dunay usa o baka walay bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility busa minus ang tsansa sa kusog nga mga pag-uwan. Sa pagkakaroon ang Ridge of High Pressure Area ang nakapikto karon sa nasod hinungdan sa minus nga pagpanganod o pag-uwan. Ang Cebu is last month declared as meteorological drought, and base sa atong rainfall forecast until May, padayon pa kini na ma-feel nato ang drought, meteorological drought sa Cebu province.